Dariana, masinitagog mo. Marian. Marian. Matinag katan. Maisalat ka. Mati pumakit ka na. Ala, itan ani ang mapatugatan. Tanong malutuan. Isa sa Natinit, ipag-iwar mo ba't si tata? Ne? Kang ano tulungan? Tama! Mayakan! Gadi yung ay. Natayo. Natayo. Matay kay ditan. Nalalain pa ya di danay. Ganyan kayo. Bibe! Aman, naputi pang kape datang? Bayaan mo nga.
Ariana, masinit tagog mo. Hindi ka bilhin mo. Ganda. Bebe. Ganda. Marian. Marian. Matinag katan. Maisalat ka. Mati ko makita naman. Ala, ito tan ani yan mapatukan sa. Tanong malutuan. Isasain. Natinit, ipag-iwar mo ba't si tata? Ano nga may naikwatan na gusto? Nyami ni Dani? Pagna mo ukso. Aman! Ay, na ni Marian. Ay, sakit si Dani! Pagna mo ukso. Aman! Ay! Ay! Yes! Yes! Nangwat! Ay! Ay! Sabi! Ah! Nangwat! Bukan suki, day. Ay! Bukan nila payag na. Hello? Saan? Abala yan! Abala yan! Ay, Ang ganda ka mo ta, vocalist! Wala, nagbagtitagiti nga tao. Chocolate!